May adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese Ouzami sa ngalan sa atong talahuron nga Arsobispo Archbishop Martin Sarmiento Humuad Didi ug sa kahupungan sa mga kaparian sa tibuok lokal nga simbahan dinhi sa Ouzamis. Gikan dinhi sa Immaculada Conception Mission Station sa Concepcion, Misamis Occidental. Kini na usab si Father Jesse Langga maghatod kaninyo sa pamalandong karong adlaw. Adlaw karon nga Sabado sa ika-napulo-upat nga semana sulod sa tuig sa ordinaryong panahon sa kalendaryo sa atong simbahan, Hulyo 9, 2022. Mga igsuon, ang ebanghelyo nga atong pamalandungan karong adlaw, atong kutloon gikan sa ebanghelyo sumala ni San Mateo. Usa ka adlaw ni ana si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an. Walay tinun-an nga labaw sa iyang magtutudlo, ug walay ulipon nga labaw sa iyang agalon. Busa ang ayong malipay ang tinun-an kung mahisama siya sa iyang magtutudlo o ang ulipon mahisama sa iyang agalon. Kung ang pangulo sa panimalay ginganlag Beelzebul kung sa pagkakangilad ang ihingalan sa iyang mga sakop, busa ayaw kamong kahadlok sa mga tao. Walay tinaguan nga dili mahibawan o walay sikreto nga dili mabutyag. Ang isulti ko kaninyo diha sa ngit-ngit kinahanglang isulti ninyo diha sa hayag. Ug kadtong kamuray nakabati kinahanglan isinggit ninyo didto sa mga atop. Ayaw kamo kahadlok niadtong mupatay sa lawas apan dili makapatay sa kalag. Hinunoa kahadlokin ninyo ang Dios nga makalaglag sa lawas ug sa kalag didto sa impyerno. Sa usa ka dako makapalit kamog duha kalanggam nga sayaw apan bisan pa ni ana walay usa kanila nga mahulog sa yuta kun walay pagtukot sa inyong amahan. Ug bahin kaninyo bisan gani ang tanang buhok sa inyong ulo giihap. Busa, ayaw kamong kahadlok, kay labaw pa kamong kaayog bili kaysa mga sayaw. Ang muangkon at tubangan sa mga tao nga siya ako a, ang kunon ko usab at tubangan sa akong amahan dito sa langit. Apan ang dili muangkon nga siya ako a, dili ko usab ang kunon at tubangan sa akong amahan dito sa langit. Mga igsuon, ang ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Mga igsuon ko din ni Kristo, maayong buntag pag-usab, ganin yung tanan. Diha sa ebanghelyo, nadungog nato karon ang daw katapusang pamulong, no? Ninisimanaha, katapusang pamulong ni Jesus, ngadto sa iyang mait mga tinun-an. Dinhi, sa ebanghelyo gisumada niya, nga bisan tuod, dunay mga pagsulay nga muabot sa kinabuhi. Sa iyang mga tinun-an, dili sila angay nga mahadlok o mabalaka. Labi na gyud sa mga tao nga mulutos unya nila, muhatag nila og maot o bati o amat nga kasinatian sa ilang pagpaningkamot magsangyaw sa Ginoo. Nakadumdum ko sa istorya mahitungod ni kung wala ko masayop sa usa ka inila no og batid kaayo nga santo si Santa Teresa sa Avila. Di usa ka higayon nga si Santa Teresa nagampo no. Tungod kay lagi, dahil usa ka higayon nga nabati ni Santa Teresa nga she was persecuted, no? Bisan sa mga church authorities, no? Sa iyang panahon. So, inungdan nga nagampo sa pag-ayo, no? Duol, iyang gigunitan ang krusipiho, duol kaayo niya sa iyang lughan. Dahil nangutana siya sa Ginoo, no? Uban sa, no, sa lalum kaayo nga pagsalig o pagtuo sa Dios, no? Tungod lagi no, balik ko na ko kay persecute siya bisan sa mga churches authorities na misunderstood siya no sa iyang kauban mga kauban sa pundok no. Tungod ini lagi nagampo siya no. Nagampo siya nga duol kaayo no sa iyang dughan ang krusipiho. Ingon siya Lord, ngano man no nga itugot man nimo kining daghan kaayo mga pagsulay sa akong kinabuhi. Ngano man nga gitugot nimo nga sakiton o misulisuron ko no sa akong sana makauban no. Nganong tugot man nimo nga ang mga pagsulay o suliran sa kinabuhi moabot sa akong kasinati moabot nako no moabot sa akong kasinatian o sa akong mga suod nga higala. Si Jesus ningon ngadto sa iyang pinalangga kaayo no nga si Teresa, Santa Teresa. Bisan kinsa nga akong suod, akong sulayon, niyang giingon.
Ang tubag si Teresa, Santa Teresa pag-ingon, amao di ay nga jutay lang ka og mga friends. Tungod kay kung mahimong imong higala, nagpasabot man di ay nga dunay pag pagsulay nga moabot sa kinabuhi, no. Balik na ko, klaro kaayo ang mga pahimangno ni Jesus karong simanaha, mahitungod sa tanano nga gustong musunod kaniya, no. Ang tanan nga iyang gitawag karong musunod ug musangyaw niya sa ibang sa iyang ebanghelyo, muagi og mga kalisod og pagsulay, mga kalisdanan. Tinuod gyud na, no. Mga kalisod o pagsulay nga dili usahay damhon sa tao. Mga kalisod nga daw usahay bugat kayong pasanon sa kinabuhi. Sama ni Santa Teresa, magapangutan natin nga litang anong kinahanglan mo agi man taani, no, nga Lord, amigo biya ta, no, sige biya kong ampo, so on and so forth. Pero we have, may dili unta ta mo miss, no, sa punto. Remember that every time nga naata sa pagsulay o kalisod, maunang prueba nga duol ta sa Ginoo nga naa siya sa atong palibot, duol siya nato. Kay lagi balik na ko, to be his friend means we will suffer persecutions, to be his friend means nga muagitag mga pagsulay o kalisod. Pero sa giingon ni Jesus karon sa ebanghelyo, dili mahadlok, no, dili mahadlok sa tawo, no, nga muhimo sa atoa og mga daotan nga mga buhat o pagsulay, no, gi-inflect nga nato. Dili mahadlok, no, ngano man tungod kay sama sa akong giingon atong miaging pamalandong, naaman siya musalig tanaw sa Ginoo nga sa kanunay naghatag sa iyang grasya, no. Usa may iyang giingon karon sa ebanghelyo, ayaw kamo kahadlok ni atong mupatay sa lawas, hinunoa kahadlokin ninyo ang Dios. So mangutana ko ninyo karon mga igsuon, usa may gipasabot ni Jesus dining pag-ingon niya kahadlokin ninyo ang Dios? Angay ba gid na mahadlok ta sa Ginoo, no? Kung kana magong term nga mahadlok, murag kana mang makulbaan o mabala, sana kanang maratol, no, malisang ta sa Ginoo. Matod pa dunay duha ka matang sa kahadlok mga igsuon. Ang una mao ang kahadlok isi pagbati, no, sa kalisang o kakuyaw tungod kay naay moabot o mahitabo nga katalagman o daotan nga hitabo. Ang ikaduha nga klase sa kahadlok mga igsuon mao ning kahadlok isip pagbati, no, sa dakong pagtahod o pagkahinganha, no, kanang sana kanang sa pulong pa sa in English, no, sa mga batid sa panulat o and wonder to the power and goodness, no, sa usa ka nilalang sa ka persona. So duha, no, balik ko na ko. Ang una katong pagbati sa kalisang, no, o kakuyaw tungod kay naidautan nga mahitabo. Ang ikaduha kining pagbati sa tumang pagtahod o pagkahinganha sa dakong gahom o kaayo sa usa ka ninalang. Hain man ining duha ang ipasabot ni Jesus. Wala lain mga igsuon, dili gyud ning number one nga mahadlok tat o makuyawan sa Ginoo. Tungod kay kung muunay na ang pagbati ang ipasabot ni Jesus, malipay ang dautan, malipay ang demonyo, no? Mahadlok, uy, nahadlok na gyud siya sa Ginoo. Kay buta sabot na lisang ba? Tungod kay lagi pagba kaning una nga meaning pagbati man, no, sa kalisang o kakuyaw. Ang gusto sa Ginoo mga igsuon mao nga gusto niya nga dasigon ta, no, sa pagpakita o pagpadayag og dakong respeto o pagtahod sa Dios. Mao na nga kahadlok, no. Gitawag na siya og kanang sa in English og fear out of love, no. Kahadlok nga nagsumikad sa atong paghigugma sa Dios. Mao nang mutahod ta niya, mao nang mahadlok tang makasala, mahadlok tang masayop sa ato ang pagpaningkamot nga musunod diya, tungod kay lagi balik na ko, gusto di man ta gusto nga masakitan ng Ginoo o mahadlok ta nga masakitan ng Ginoo. Balik na ko, gitawag na og fear out of our love for the Lord, no. Ug kana unta nga pagbati ang patigbawa nato mga igsuon, imbis nga mahadlok ta sa mga tawo nga makapasakit nato o sa mga moabot nga mga pagsulay, no. Remember that even in our weakness God will help us, no. Ang Ginoo na kanunay, mas mahadlok ta nga malayo sa Ginoo. Mas mahadlok ta nga masuko ang Ginoo nato, no. O di man na masuko ang Ginoo, mahinawaing or mahiubos siya nato, pero mahigugma ra man gyud nagihapon nato. Balik nako. Buot ni Jesus nga dasigon ta nga mupakita og akong respeto og pagtahod ngadto niya. Siya man ang labing gamhanan.
So dili ta mahadlok, no? So bisan unsa nga moabot sa atong kinabuhi, kay naa man siya ang labing gamhanan nga anda mutabang ug muhatag sa iyang grasya nga ninato. Ato siyang daigon ug pasalamatan adlaw-adlaw tungod kay bisan sa atong kagamay iya kitang giatiman, bisan sa atong kaubos kay isip tawo iya tang gipangga ug gipakamatyan. Balikon ako na ay mga pagsulay, pero dili tanging mabalaka taliwala sa mga pagsulay tungod kay maunay pasabot nga tinuod sa tinud-anay iya tang mga higala ug dili pud tanging mahadlok tungod kay anhaa man siya ug kanunay muhatag sa grasya. Mas mahadlok hinuunta nga malayo sa Ginoo. Sa man nga klase sa kahadlok ang gipasabot niya, dihang miingon sa kahadlok kininyo ang Ginoo, kadtong kahadlok nga tinukmod sa gugma, kahadlok nga nagpasabot og kahingawa og pagtahod, pagkahingangha og pagtahod sa iyang gahom og kaayo. Hinaot pa unta mga igsoon. Mga igsoon din hinalang ko kutob, iyong kalimot, akong pasalamat di ay no sa tanan nga nagtabang nato dinining atong istasyon og nagsuporta nining programa sa walay puas. Daghan kayong salamat ninyo. Ayaw kalimot, no, i-appeal ko sa inyong pag-ampo o ang katauhan din sa Immaculada Concepcion Mission Station. Akong paghangyo, no, nga naha sa pamilya, mga pamilya, no, nga nagsuporta na to diha sa Uzamis, no, sa inyohang tabang, no, sa inyong pag-ampo. Alang nako din hi o sa mga kaparian sa Tibuok Archdiocese sa Uzamis o sa tanan, no, mag-inampuay ta, no. Akong pasalamat ngadto sa pamilya Baran diha sa Karangan ani Andres ug Linlin, no? Baran, no, ni Paridudong Tumataw sa iyang pamilya diha sa Kabatuan, uban sa pamilya Uringot, Dilos Santos, Tacan, Vides Caruso, sa pamilya ni Pari Osfer Rivalo diha sa Kalabayan, no, sa pamilya ni Kapitan Renyal Asok ug Ma'am Emma Filipino diha sa kani Mintiring, no, sa Lipusong kang Nanay Duraliagas and family diha sa Pantaon kang board member Emmy Lahilahi Senior, no, good morning nimo diha board, no, salamat kaayo sa pamilya Lagat Auman Hermoso, sa pamilya ni Rosbilia Kalimpusan og Marcia de la Paz diha sa Muntol kang Chris ug Bebe Pistilios diha sa Kinuman, uban sa pamilya ni Ma'am Nida Munoz, ni Ma'am Jane, ni Primitivo Gilina Lausa, no, diha sa Kinuman, good morning ninyo diha sa Kugon kang Emma Tuba and family, no, diha sa Pulot, no, kang Richard ug Faith Bation, uban ni Vina Laranjo, no, Arvin Laranjo ato ang SK chairman diha, good morning ninyo diha, no, mga taga Pulot, no, diha sa Bungbong kang Nanay Rosie Maghanoy sa pamilya Alfaro Canyete, no, good morning ninyo, salamat kayo ninyo, no, sa mga pamilya pod nga naminaw nato karong adlaw sa walay puas, no, kang Sir Alan ug Presto Britania, ang Sir Dado ug Benny Canunio, kang Tatay Ben ug Nanay Rafael Astose and family, no, kang Nanay Helen Novo and family, kang Doktora Lady ug Kuya Aldrin Perez and family, sa pamilya ni Rudel ug Emma Alamilio, no, kang Nanay Grace Pang-an, no, sa pamilya ni Sir Sunny ug Mam Bebe Neri, kang Kuya Sunny ug Ati Marites Suminal, kang Tito Nek ug Judge Slim Pasitaka, kang Ati Joy Idol, no, and family, good morning ninyo diha, salamat kaayo ninyong tanan, no, sa inyong pagsuporta diha sa Facebook ug YouTube, salamat pud kaayo ninyo sa atong mga followers ug mga sharers, labi na gyud kang Mami Lizel Bungabong sa iyang pamilya, kang Gabriela Akailar, Irene Palgan, kang Sir Joel Aklaw, kang Marifel Julian Ladion, kang Nanay Waning, kang Delma Ogadele Bakod, no, kang Helen Acompanyado, Givalen de Gracia, kang Jerome Tihada, no, diha sa Sikihor, sa Cagayan de Oro City, kang Genevic Langgam, ako ang gisuon, no, good morning nyo diha, no. Salamat kayo ninyong tanan diha sa inyong kanunay nga pag-share nining pamalandong, labi na pud, no, sa itong mga shares, kaayo adlaw-adlaw, kang Ma'am Josie Maghanoy, Ma'am Josie Lahilahay, Ma'am Juday Lahilahay, kang Iris Lausa, no, good morning, salamat kayo ninyo diha, no, sa Facebook o sa YouTube. Ako po dahing pasalamat, no, sa mga niuban ako atong Huwebes ni sponsor mi sa unang novena misa sa alang sa kapistahan sa Mahal nga Birhen sa Kuta, no, kauban ako ang mga parokyano sa Concepcion, no, sa pamilya ni Tidangdang Rasonable, sa pamilya ni Ma'am Girlie, ni Ma'am Grace Aranas, no, sa mga choir, no, sa parokya, uban sa mga batan-on. Salamat kayo sa inyong pag-uban, no, o pagtubag sa tawag nga mo uban ako, no, uban sa ato ang tinukmod sa ato ang
katungdanan, no? Isip kabahin sa Archdiocese, ang apil sa kasaulugan. Salamat kayo ninyo. Salamat po ni Archbishop Martin Humawad og ni Father Ondo Romano nga ni plaster sa amo in taong panihapon bisan og nagdali-dali, no, kay lagi dunay mga kabilinggan. So salamat kayo ni Bishop og ni Father Ondo Romano. Salamat kayo. Salamat po ni Mayor Jesse Vinia dinhi sa Concepcion sa pagpahulam niya sa usas mga sakyanan sa LGU, no. Nabalaka in taon siya kay basin og kasabaan siya kay gipagamit, no, no, ang sakyanan. Salamat kayo, no, Mayor, no, sa imuhang pagsuporta. Dinhi na lang ko kuto mga igsoon, nagkalimot ang pulong sa Dios ang ayan gayud nga pamation, pamalandungan og paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tao nga naningkamot magpuyo sa pulong ni Jesus, ay sama siya sa kakahoy gitanom daplin sa sapa. Kansang mga dahon bisan kunting init dili malaya, ug timpo sa tingbunga kanunay siyang muhatag og maayong bunga. Igsuon ug manausab uban sa panabang ug pangama sa atong mahal nga inahan si Santa Maria, atong gitawag mga misa-misnon ug ang Birhen sa Kuta. Ang Dios magapanalangin unta kaninyo kanunay. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Magamping ug magampo kanunay. Igsuon.